Hi guys! Welcome back to my channel, Joe Corny Vlogs. Sa mga first time mag-view sa ko YouTube channel, please don't forget to hit subscribe, notification bell button para updated sa atin na mga videos. Kau ba na ako karoon si Baby Arya? Hi! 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 Alright, so for today's video, this is my last day para sa ako ang pag-duty. It's my second to the last day sa ako pag-duty kay today is Saturday man. So, errands sa may kadali lang. Kunya din totoo duty na day ko. Hi! Hi! Welcome to the vlog! Alright, so right now nami sa Collab Gadget and nagpalit mi og nagpabutamig tempered glass sa cellphone sa akong misis ug sa ako ang bago nga iPhone SE 2020. Actually akong gigamit karon is dili GoPro, akong gigamit is ang iPhone SE 2020. Gusto na ako i-check okay na ba ang quality, okay na ba ang quality, ang audio niya para ma-protect ba. Ay, salamat na lang. Pause and you. Yan. Kay aron magpalit og bahog sa iro. Bahog palit og bahog sa iring, di ba? Say hi to my vlog. Casing daddy. Yeah, casing daddy. Casing. And after diri sa amo ang lakaw magpalit og mga bahog sa iro and iring, magpalit mi og what's to? Painting brush. Yeah, painting brush para sa kay Ari. Kay mag-painter man daw ni siya. Mag-painter ka? Char. No, magkuhan ko mag-doctor. Mag-doctor. Yan. So mahal no? So mag-doctor siya guys. Tapos wala ko yung trabaho ugma guys. Pero sige lang. Kayuro na to mag-doctor. So mag-bike kita dito sa imong giingon. What's that? Bike ta. Mag-bike? Kuan dito kung mag-bike kita. Sa imong bike. O sige. Sunod. May tag place na pwede ka mag-bike. Yay, ugma ha? Right now, namin din is Starbright. What's Starbright? Starbright, this one. Starbright. It looks like a mountain. Okay, magpalit mi siya ang paintbrush dayon. Sana kay din palitan ng mga school supplies, office supplies kay kanang siya gubot mo din sa may bulwa. Munang mangitam yung mga school supplies. Dili na lang kay bro kompleto pod. Nami og mga brush, kapay tamig mga brush for Arya and then for Amoa nasa sulod. So nagplano na pod mi nga mag-paint pod mi sa Amoa. And right now naganimi sa mong favorite place kay maniudto na kay around 11 na kapin. Dali na po kung kaon ani. Nami sa among paborito nga Liempo King. Yay! Yay! Liempo King. Favorite. Huh? My favorite. Yeah, your favorite. Me too. It's my favorite. Lechon manok. Oh my goodness. I don't like today because it's so init. So init. See that? Yes, I'm just gonna read. Kabuang kainit sa weather. Hoy! Mingming! What are you doing, guys? Hi, mga bulingit! Alright, so nanako sa station karon and grabe ka init gawas around 12 na kapin mga migo-miga. And so ako nag-iingon is this is my second to the last na duty na ako din sa MOR. Oh my god. Haha. And guess what, for the entire nako din sa ABS-CBN, first time ko makasaka dire. Sa pinaka rooftop. After 7 years, yes. Karon pag ko kasaka din ba. Madungawan ako tanan dire. Nice kayo. First time na ko dire guys. As in, huwag ko nakabaluan ni ba nga pwede kita din day.
7 years for 7 years. Karon nakalin ako, yay! And so around 3 na, so this is my last on-air ad-lib na ako sa MOR. Kaya nag-agisat. So last na din akong ere sa MOR. So kailangan maka-ere may karon. Right. So sa mga nakutana de asa ko paingon, guys, kabalo naman siguro mo sa story nganong kailangan may mawala. Yan. So kabalo naman ana. Siyempre, kanina gyud ang recent gyud nato nga photo kung asa nag-meeting kitang tanan mga MOR DJs. Daghang salamat sa pila ka tuig nga naguban kitang tanan. Thank you, Joe Romantico. Wish it. Ano na to, Joe? Thank you, Joe. Nilak si Joe. Tayo kaya, makita natin na ni Joe. Nilak si Joe. Nilak si Joe na sa lifestyle. Nilak si Joe. Go, Brad! Go, Brad! Last day na ni Joe, guys. Basta nag-atag si Ruben ng 1,000 stars, kinihilak si Joe. Oy! Salamat, Ruben. Okay. Ingan pa ni ni Ruben. Salamat sa tanan. Ingan pa ni Riza, affected by yapod ni. Medyo emotional si Joe kang kay siya. Iya magong last day. So, basin mo ato nga day si Joe sa among last day po. Pwede mo guess. Guess. Anytime. Salamat. Wish it! Salamat sa inyong tanan, guys, sa inyong pag-uban for 7 years. Salamat, Mig. Something always. Bye! God bless you. Bye! Ingat mo mga kamorkada. Ningawin ko sa inyo. Hala! Hi! Dagan kaya salamat sa inyong pag-view sa FB Live kaganina sa MOR Cagayan de Oro page. Ang ako tong final na live with MOR. Kauban ako si Boy Negro o si Sweet Maricar. Salamat, shoutout sa inyo, Migs. And shoutout kay Nico nga nag-personal message ako. Kay Ma'am Arlene Anyosa. Dagan kaya salamat. Psyche for the post. Psyche Anyosa. Thank you so much sa inyo, guys. Well, anyways, wala ko nag-expect nga makakuan ko na, makaluwa-luwa po ko ganina. But I'm so happy nga, at least happy ang pag-end na ko with MOR and pagkahuman ako din sa ABS-CBN. Salamat kayo sa management po, syempre. Sa ABS-CBN ako mga na-boss din sila ni Brother Bernie, si Ma'am May Kainhog, si Ma'am Donna Ocampo, and sa akong mga kauban na MOR DJ, sila ni Master Poppy, si Maria Filingera, Rico Suave, si DJ McCoy, Lito Elisero, Boy Negro, Sweet Maricar, and kisa pa, si Sir David Bang, o sa tanang mga nakakauban ako. Yan na sa previous DJ sa una, din ako sila malimtan, sila ni Lala, si Totoy Bogoy, si Dudong Guapa, si Chaka Babe, Lady George, o uban pang mga nakauban ako sa MOR, sa team MOR. Dagan kayo salamat. I'm so happy. So tomorrow Sunday is my last day. So dagan salamat po sa inyong pag-view aning video sa Joe Corny Vlogs. Dagan salamat sa pag-view sa ko YouTube channel, and don't forget to hit subscribe, notification bell button para updated sa tanang mga videos. Dinin ako mag-extra kay gwapo kay din ang lugar. Sada po ang kahayag, guys. Anyways, salamat. Tomorrow is my last day na. Still feels this room still in my head. Wish I could dive and surface back in time.